Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Mga igsuon, ngini itong santos nga misa at uban sa atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, iapil sab nato sa atong mga pagampo ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ang atong mga pagampo para sa atong mga igsuon, nga mga sakiton, mga pagampo nato para sa atong mga higala, labi na sa atong mga pamilya. Kung mga igsuon na rumaandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako ug dako iyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios na kahitawasan. Himaya sa Dios, himaya sa Dios na kahitawasan.
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita ang mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga maamong gipaabot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana, ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahabilin sa syudad kining tawhana. Nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sekedeas, kung mao ka na, kamoy bahala kaniya. Busa gikuha nila ako, ug gidala, ug gitunton didto sa atabay ni Prinsipe Malkias, nga didto sa mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-ana sa tubig ang maong atabay, ug lapok na lamang ang didto sa sulod ni ini. Ug busa nalubong ako sa lapok. Ug migawas si Ebed-Melech sa palasyo, ug giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay, ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa hari Ebed-Melech sa pagdalag tulo ka tawo, aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dali ug tabangi ako. Nagapaabot ako, nagapaabot sa Ginoo, ug miduko siya, harun pagtanaw kanako. Ang Ginoo nakabati sa akong singgit, iya ko nga gikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan, iyang gipahamutang ang akong mga tiil ibabaw sa bato. Giligon niya ang akong mga lakad. Ug gibutangan niya ug bag-ong awit ang akong baba, usa ka imno ngadto sa atong Dios,
daghan ang mutanaw diha sa katahan, hugmo salig sa Ginoo. Bisan gisakit ug kabus ako, apan ang Ginoo nagahuna-huna kanako. Ikaw ang akong hinabang, ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana, Ginoo, dali ug tabangi ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta nga matinud-anon ang lungba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Jesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. Ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kun unsa ang iyang giantos, kun unsa ang iyang gipagpailog, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya ug paglunga kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala. Wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Pinayan ka, O Ginoo.
Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagdilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan. Mga igsuon, kung papilion mo, good news ba or bad news, unsa man yung pilion? Siyempre kitang tanan, mupili gayud sa good news. No ngano man, ngano kaha? Kay kung puro na lamang negatibo nga balita, ang atong madungog, no, sa TV ba o sa radyo o sa social media, murag kita sab, no, magnegatibo pod ang atong kinabuhi. Kapuyon ta, mawad ang tagpaglaom nga mingon ta wala na siguro kausaban nga mahitabo sa kalibutan kay puro na lang bati ang atong nakita og nadungog. Pero kung atong palibutan o kung puno na atong kaugalingon og maayong balita or good news, kita sab malagsik, no, malaumon sabta para nato nindot kayo mabuhi. Ug dinhi mga igsoon ato ni itandi sa atong gitawag nga the good news of the Lord, nga walay lain kundi mao ang Biblia. Mangutana na sab ko ninyo, unsa may tan-aw ninyo sa Biblia? Good news ba or bad news? Na muragwa, bad news? Na diri bad news daw. Na po dito na good news. Unsa man jud, good news or bad news? Sa ato mga pagbasa karon mga igsoon, no, gipakita sab sa atua nga divided o bahin-bahin ang mga tao kung unsaon nila pagdawat ang balita sa Ginoo. Wala sila mahibaw kung maayo ba kini o dili maayo. Sa ato unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias, nangasuko ang mga opisyal o gusto nilang patyon sa Jeremias tungod sa iyang mga gisulti nga nakapatalaw sa mga sundalo. O para niining mga opisyal makadala kini og kadaot sa katawhan nga nikining iyang magipangwali, makadala kini kadaot sa katawhan nga imbis nga manuo na unta ang mga katawhan sa mga opisyal, adto na nun sila nituo ni Jeremias. Bisan ang mga sundalo dito na nituo niya, maong natalaw na sila. Mao nga rason, no, sa may gibuhat nila kang Jeremias, ila siyang gilabay sa tabay. Sa ato sab nga ebanghelyo mga igsuon, nakadungog ta gikan mismo kang Hesus nga miari siya sa kalibutan dili aron sa pakigdait pero ang pagbahin-bahin ug aron ang pagpadilaab niini. Ug kung atong pangutan-og balik atong kaugalingon, asa man kaha ang maayong balita niining mga pulong ni Hesus karong Domingguha. Layo naman kaayo ni sa iyang mga gipangsulti nga nagdala siya og gugma og kalinaw para kanatong tanan. Pero mga igsuon, dinhi kita gidala nga dili tanang makadungog sa mga pagtulunan ni Hesus ang makaingon nga good news ang iyang gidala. Tungod kay daghan sab ang nalisang niini ug wala sila makadawat niini. Tungod kay dili man sila gustong magbag-o. Mao para kanila dili good news apan bad news ang dala ni Hesus. Ug nahibaw kita nga tungod kay ilang gitratar nga bad news ang mga pulong nga dala ni Hesus,
ila siyang gilansang sa krus. Apan bisan pan maniini mga igsuon, wala din himatapos ang pagpangsangyaw sa maayong balita ni Jesus. Tungod lamang kay daghan ang nitanaw ni ini, isip dili maayong balita. Kay tungod kitang tanan nga mga binunyagan, ang gitahasan nga mosangyaw ug mopaambit ani sa uban natong mga kaigsuonan. Pero sa dili pa nato isangyaw, mangutana tagbalik sa atong mga kaugalingon. Unsa man gyud ang tan-aw nako sa Biblia? Unsa man gyud ang tan-aw nako sa mga pulong ni Jesus? Good news ba kini or bad news? Kung bad news ni para nato mga igsuon, kinahanglan siguro natong tan-awon atong mga kaugalingon. Tan-aw nato ang atong mga batasan kay base tungod sukwahin na kini sa mga gipangtudlo ni Jesus. Pero kung good news gani ang pagtratar nato sa ebanghelyo, nan dapat makapalagsik kini sa uban nga daw walay gana mo simba, makapalagsik kini sa uban nga wala nay gana musalmot sa kinabuhing Kristohanon. Ang ebanghelyo dapat maghatag og paglaom sa uban nga bisan sa kalisod sa pagsunod kang Kristo, tabangan taniya sa panahon nga mosangpit taniya sama sa atong salmo responsoryo karon. Ug labaw sa tanan, ang maayong balita sa Ginoo ang maghatag nato og rason aron mabuhi ug maghatag og kinabuhi sa uban. Pero gawas ni ining tanan mga igsuon, ang pinakaimportante nga dapat natong masayran nga ang maayong balita sa Ginoo mao ang makapausab sa panglantaw nato sa atong kinabuhi ug maoy magpahimo natong mga maayo nga Kristohanon. No sumala pa ni kanhi Papa Francisco, misulti siya, ang ebanghelyo sama sa kalayo, samtang kini nagpainit kanato sa gugma sa Dios, gusto usab niini nga sunugon ang atong kahakog, lamdagan ang mangitngit nga bahin sa kinabuhi, ug sila uban ang mga mini nga Dios-Dios nga nagaulipon kanato. Ug gisigunduhan kining mga pulunga sa atong ikaduhang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo, ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Buot pasabot mga igsuon, ang pagtutok kang Hesus nagpasabot nga kita andam mudawat sa iyahang kalayo nga iyang gisulti sa atong ebanghelyo. Andam kita nga masunog ang atong garbo ug ang atong kahuyang aron kita mahimong mas gaan ug mas takos sa pagdagan paingon ngadto kaniya. Busa mga igsuon, isipon unta nato kanunay nga good news ang mga sugo ug ang mga pulong sa Ginoo. Tugutan nato kini nga balita nga magpainit sa atong kasing-kasing ug maglamdag sa atong agianan. Ug isip mga binunyagan, kita gitawag aron mahimong tigdala niini nga kalayo ngadto sa uban. Hinaot nga ang kainit sa atong pagtuo ug ang kahayag sa atong kinabuhi makadasig sab sa uban nga mobalik sa Dios aron makatagamtam usab sila sa maayong balita. Amen. Manindog kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, mububuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, pikanaog siya gikan sa langit,
sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sanak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod, ug muinom sa akong dugo. Magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan. Moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog, sa paghiya sa mga matuuhon, uban ang kinaadman, ang kaligdong, ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila kansang mga paghukom, makaapikto sa kinabuhi sa uban, magyahan kanunay sa Dios nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo mugiya o mugdumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Nga kita nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlaw, malig-on sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Nga imontang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, upahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma alang kanamo, milabaw sa tanan, nga among gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug tultuli kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, kag inyong sakripisyo, dawaton nata sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa bigtad pagmamaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa libok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga bibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa baog ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose nga among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manulubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo nimo ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunualawa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Dai. Sa Diyos,
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, angay mo kalawat kanimo, apan amulong lamang kung maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Dios nga maluluyon, pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Marasa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong mga yuon ang panalangin sa Dios. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kaayuhan sa kalag ug lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa, ug himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang maayong balita ni Kristo.